tugnaw nga kamot, tuhod nga nangurok. Gasinaw nga, nga sapatos, itom nga karsones o barong Tagalog. Gitara nga gisablay sa akong mga baga o mga agikik sa kauban na akong mga barkada. Matang galatagaw, gapanglingi sa mga tao, nga gangisi o gatawa sa akong pamurma. Mga batang nangagi, di kalikayang mamatana. Nay, gunsa na siya sa inganing orasa. Ay banha diradong kay siya mangharana. Mitanaw sarilo og sakto kaayo ang dagan sa oras alas 10 impunto. Gibadlong ang mga kauban, pagtarong na mo'y mga karahog. Tarunga na ang pilyo sa inyong mga pulo, gandama inyong tingog kay mukanta na ko. Mihangad sa bintana, dayong syagit sa hangin. Duaw sa bintana o binanggang lukring, upaminaw sa kanta nga ang tinuod o kasing-kasing. Sige na, lukring, lantawa na diri, ang gihalad kong tingog kay para imo kini. Lima kasigundo ang milabay, apan wala, ni usa ka anino ang mitungaw sa bintana. Pero wa ko nagpadala sa akong kakulba, o gikanta ko ang awit nga akong ginama. Gikanta ko ang higayon dito sa Santo Rosario, katong nanimba ka dito ni Aging Domingo. Katong ikaw nagkatawa sa mga tapad mo, kayang usa natulog o hinanok kaayo, samtang iyang laway katagak sa simento. Gikanta ko ang higayon dito sa Plaza Independencia, katong galakaw ta ilawom sa mga suga. Gitamakan ta ang dahonon nga yuta, o ikaw ni grabi ang pagbahakhag o katawa, kay nakatunog ko og tae o kini nalata. Tunga-tunga sa akong kanta ni Able ang bintana, kung nalipay ko kadali, dayong nahadlok sa nakita, kay pagkadakong lalaki ang gabit-bit sa Arinola, nga iyahang gisabyag dire sa amua. Nanagan mi palayo, nga puno sa katawa, huwag ang mamingaw nga dalan dire sa probinsya, mingsaba o kalit, abinimo gabista. Nangulit mi sa balay sa akong migo nga taganganhira, huwag iilisan ang mga sininang basa o uga, kaya nanimaho ming anso tungod sa imong papa. Human og ilis, naglingkod mi sa sala, ipukaw pagbalik ang natulog nga gitara, o giaplihan ang lapad, o gibutang sa lamisa. Baso dayon baso, kanta dayon kanta, inom dayon imnom o gluha sa mga mata. Dili man sakit ang mabubuan o garinola, ang sakit kay nasakpan ikang may pamilya. May kugos nga bata o gibayan sa imong bana, banto gradeeng di ko dalhon sa inyuha o gipailaila sa imong mama o papa, kay naan man day taong gauna. Pagbakho o dangungoy ang nipuno sa kadlawon. Mga storya sa barkadang, ayaw naghilak in town. Giigna na bitaw ka, bahin adto kaniya. Pero wala ka naminaw, kay lagi, gugma. Tanawa ka ron, di ba nailad na sad ka?